Gabong kita kay ilang taon diri guys, ba kung wala pa ni mga kahoy diri guys. Kita ang taong bukid dito sa atubang tao. Nakita guys kay na may kuan. May mga kahoy, yung kitang bukid. May mga gumahan. Ay nangka oh. May ginagulayon guys ba. Nangka. Mga gumahan oh. Yung nakitang bukid. Araw bukid oh. Hara guys oh bukid guys. Araw. Hara guys oh bukid. Saging nga tundan oh, buwang na kayo guys oh. Buwang na kayo. Ano tayo ni guys? Pauli na mi guys, pauli na mi. Bakit nakaulan na guys? Mantag uli na rumuwan guys. Pero di may mabasag ulan guys. Sugod nagtaligsik guys oh. Las kuko guys, gaun na guys. Ulahi ko kay video pa ko guys. Nagan pa guys kay nabiyaan akong kuko guys. Nagan pa guys. Biyaan ako guys. Las kuko. Tapos kuko guys nga dalag sounds ba. Hinduteg sounds. Sounds. Hindut tayo lang guys bukid diri guys. Apo kay view ba. Ano guys, talibsik na guys. Muntak di pa nimo boilo guys. Unya ang tanim ulan di mabot man sa balay guys. Ano di may mabasa guys. Ay kanan mi guys, pauli na mi guys. Hey guys, thank you for watching guys.